Ala, uri sa kulor guys. Kani kay tamis mo tilaw sa tago sa kabuok. Na guys, 20 city ag meteor shower karon na Lunes kay gapon magdi kasuho. Hala, dako nagbungas ang kubasa guys. Ano guys kay ugaw po darig mga baki or mga kuan bitaw di para dala sa buhol nga basak dagdari kay nabaday mga libang ato sa ibabaw. Jag mga tae po kay mo anhi mga anod mang hugaw kaadto ag isda na si kadungan ni nagbukad aning badji nga buwak itakmag kay nagtakmag dana lahi tong takmag nga jud huna-huna guys kay agat ng takmag nga kuan bastos man to sige. Good afternoon guys! Welcome sa akong vlog. Anda karon day guys is wa ko'y mabuhat sabay. Anja hang na kuan guys nakita atos daplin sa sapa nga naay daghang singan daning utot-utot. Nga nangahinog na ba guys aron daghan na kaadyo. Wal chiri man ako ni taam mo sa tawag ni dana basta gamo ada ni tawag diri sa Davao. Utot-utot naay daghan dagto anja ang plano unta manguha kuron. Kay naghimo makabita kong video ganina guys anja pagkakita nang daghan naman kadyo bunga. Arang baga amang gayilo-yilo man anja. Lami ara baga dyan na siya guys. Anja tamis kadyo. Makatilaw laman mo guys ug naa sa injuhang kuan daplin naram na siya sa ahar siya manubo. Naay daghan. Brad. Da delikadong po dari manguan guys kay ugaw po dari mga baki or mga kuan bitaw di para dala sa buhol nga basak dagdari kay nabaday mga libang ato sa ibabaw. Jag mga tae po kay mo anhi mga anod mang hugaw kaadto ag isda ala ni upuan. Anja guys, wala man ijang buwak is puro padung pa rin siya mubukad. Guys. Anja lami ni jag ni kadungan nga mga buwak nga laki. Kinapa ni ug nadyo ni siya kadungan bukad nga buwak kay ug nasi di kadungan ni nagbukad aning badji nga buwak itakmag kay nagtakmag dana lahi tong takmag nga jud huna-huna guys kay agat ng takmag nga kuan bastos man to sige guys. By the way guys mga turta kay taliuwan na pud kay langit na adag-um na may daghan dari guys maong manguha ta wala di ala uri sa kulor guys kani kay tamis mo tilaw sa tago sa kabuok tapa may daghan dito to para makita mo sa sud na guys arang tamisan ni Lydia lamit ka ni dyan liso guys mao ni makaon ug green pa murag medyo aslum pa na siya ug ingani ng orange yellow or samot na ning orange guys tamis dyan na lamin ni sa atong tilawan guys dara siya guys ato na siya ang tilawan ami dito siya guys basta kuha na murag hilo na dito siya ba da guys arang naghama ka dun siya tanaw sa yung mga pan guys kay lami ra ba dito siya na hilo pa siya guys tamis sa kun siya manay sakto ra ba nga pag murag kabantay mo ko datos kamanggahan nila nung inti gatos kamanggahan nila palus na ako yung mga ingani ang nagahana pero ako kay bawad ko nga makaon di ay guys diyan magisi ini do wa nay lami ini po lami ra pud ni siya guys susuag asin na kanin namatay na gidjang murag kuan guys mo ni diniki na tamisan ani ingani na jud bitaw ba mamatay na agwi na hug maong manguha taron ya daghan na gatong nakuha guys ni kinadaghan ng utot-utot nga nakuha nga kananay hinog na kay ay green mura sa sigarilyas o purma mo na si Jai sud kung lagi murag wanila ning hilaw-hilaw na so guys ato sa siyang parisan og kaning asin kay areng ato rang gamyon ay ginoo ko na kagwang musik ana siya kadaghan na guys
Tas akong tambayanan magkaon kay dari mo ko sige tambay og magabi. Ug kanang bitang mingaw ag bahay dari ko mo gawas. Lamit pero kuwang ra sila guys kay gamay ra sila suod. Lamit sila kadyo guys. Guys, Menti City ag meteor shower karon na Lunes kay gahapon mag Jessica Suho. Na Domingo, wa may katan og Jessica Suho gabi Ay nabisig cellphone dia. Wa man jud tutuguti nga makita si meteor guys. Grabe mga gadyong uwan na. Hala. Grabe langit guys, grabe daguma. Madyo pag laing lugar kay napa sila pa meteor kami in town. Grabe kilat-kilat, uwan-uwan. Episode na po kay mga tug na mi. Hey. Ahar magipakita dun sa gawas ug nabaga jay meteor. Madyo laging laing nasod guys or mga lugar-lugar dari sa Pilipinas kay nagka-meteor sila kami in town dati ga uwan-uwan kilat-kilat pagajud.